taxi driver nga gireklamo ng ngayo og pasaylo. Atong dawaton ng report ni Radyoman Bien Abano. TXDC Radyoman Report. Yes, Radyoman Abi, emosyonal nga nangayo sa pasaylong taxi driver nga tuna sa iyang pasahero kalabot sa reklamo sa pagpamastos. Una na nga nag-viral sa social media. Pinagi sa ambos interview sa mga magsisibya sa Davao. Nagtunak ng alias Arnel, 54 anyos. Siya debutyag nga igura siya ng nitubay sa istorya. Apan wala siya magdahom, may reklamo siya sa pasahero. Matod pa nga disuspended na sa Land Transportation Office kung LTO ang iyang driver's license. Sulod sa tulok ka bulan na, kumudinta diyas, busa lisod alang kaniya nga mga inabuhi at pinagis pagpamasada. Ani ang mga pamayag sa taxi driver. Issue karon. Ako unas tanan mga na lang gyud pasaylo, wala na ko tutuyo wala ko intention nga sa baban. Nitabo naman gini. Ako dili man gyud ko nga pagkatao ba. Ako'y pamilya, ako'y mga anak. Kung nakasakyan na ako ng istorya ito, kumangain na ako pasaylo sa babae. Maurag ito. Yes, nabuluan nga natubang na si alias Arnel nagtunakan nga Land Transportation na Franchising and Regulatory Board 11 Regional Director Nito Llanos III. Kauban ang iyang operator human sa gipakanaog na show cause order tungod sa gingong pagpamastos sa pasahero. Kasama mo sa Bantag Serbisyo Publiko, Radyoman Bien Abano sa Arabel.